Hello. Wako'y lingaw today. Ganang ko mag-vlog. Try something new. Magpagwapa tag libre. Somewhere else. Nagtanong ko dire. It's been, it's been a while. Sumora na siya. Humanda yun commute pa jud ang show. Commute is real. So, outfit for the day. Nila lang idi kakita. Ang kani siya kay di ni siya guest na tinuod ha. Kuha ni siya sa Shopee rani day. Gusto ka mahal. Sponsor please. Init pa jud ka ayo shit. As in init jud kay ang kalibutan. Init jud kay ang kalibutan sis. First time na ko maginaani sa akong page. Page ha jud kay na monetize man siya. I don't know sa YouTube. Good luck. Naabot na ko sa SM City. As a customer gani pa as if jud ka na suway-suway ka para makalibre kag makeup girl. Hadlok jud ko mo isa ka ang camera ay mauwag jud ko ay atay. Sorry kag SM day wa kay budget. Pamalit na nagtubig. Tag 9 na sa grocery day. Wa jud libre sa Jollibee gi atay. Buang nagalakaw sa jeep. Kumato gini kag mga makeup store. Ate yellow jud now. Kumato gani kag makeup store, dapat mapa-as if jud ka na naka-i-try, dapat be wise, dapat maka-free makeup ka sa mga mall. Naka-duty ba og MAC before, to be honest. It's not my proudest moment. As in, makatrabaho og MAC, oh my god, hustle ka ayo girl. Never again. Yes, no Shopee. Mga pila mo sini mga organic. Ex-mate na ko sa una sa MAC sa una. Ew, the fuck. Diyos ko, mga MAC, ay, mga testers. Pila na ka mga 48. Ew, coronavirus. Bitch is scared. Gusto tayo ko na pwede mag-video mag-makeup og libre kaya na ko'y lakaw. Char! Kamuli ra day mag-my bus. So, anyways. Ang first na mong buhaton is skincare. So, clinic is kuan man kanang sister brand daw sila ni Estee Lauder o ni MAC daw. So akong skin is combination dye dili ko unsa man na. Mo ni siya dye, try me to dye. Pinakakataw ni gamit ni just Lord. Char. So common ani dye kay primer na dash. Batik ang lighting diri ay baratuhon. So cream fresh radiance. Fresh radiance dye tag 2,700. Setting spray, 1,300. I'm oily skin. Wala man isod. Uy, Diyos ko. O kana, dahil ang bina. Pero ay MAC Fix Plus, 13,000. Goodbye. So, nakatry naman ko sa Estee Lauder. Sa ni MAC. Ani MAC dahil. Asa ko na shade? Nasagi ko na shade. I am NC. NC, fuck you. Tara ang NC. Asa tala? NC 40. Sa 40, uy. 40 NC. Oh, wana NC 40 ko girl. Concealer gan ko mo try ani wala jud ko aning stag ani kaning Studio Fix whatever. Ang shade na ko ay kuan NC 30. 30 ko dai. 30. Dong kasabuan jud. Man na loose powder ang kuan. Yes. Asa ana. O should di ana Extra light? No, medium. Kana medium. Sago lang ng duhabi kanang light lang. Pila ka ni tanan no? Pila ko 5,000 na ni tanan giata yawa. Libre ra biya. Char. Try ko Bobbi Brown ha. Basing daghan na kanyo basta open gani kay di jud ko mo gamit ana. Di ko mo gamit ana if open. Ew, the unsa may color diri? Uy, ginuog ka mahal. Like stick. Ito na siya. Agay. Bati ag resibo ay murag na sa Prince. Bati kay price tag murag na sa Gisano. Ew, luod may pang rustans. Masay finish niya. I share finish. Gisimot jud da. Warm natural. Sige, try tag Bobbi Brown. Libre ra bitaw. Char. Ang ga-assist ako di kabaw. Charot. Buti diri uy walay pang kilay just ko Panyarado na mo kilay is important di ba? Ay puta. Ang isa ni Spike. Spike pila gani ni 1 to niya. 1, 2. Ay shadow sa MAC I do palit guys, promise. Ito. I don't buy that. Tada! Just ko pila gani na tag almost 4,000. 3,600. Just ko Lord, Jacqueline Hill na lang ka girl. So ay na tag artistry palette tag pila niya pag kapin basta dai mahal finisher day just ko Lord. Ako favorite just ko dili na ko favorite ang gold. Favorite na ko ang sa ganin niya color. Hyper gold. Ay no kabaw ko dai. Kaning pink ba. Duha na lang. Pila gini? 3,500 o 6,000. Wala ka sa gold, palit kag duha gi ata. Shit! Ate shopping.
Tester ra ganita. So, kanina naman ko ani na contour. So, ita ning dark. Gidot-dot na ni paayo, dahil. Gidot-dot na ni paayo, no? Abli ko. Oh, di Hindi pa daw. naman. It's okay. Sige ka na to gamit to. Wala kay bronzer. Can give me sun. Ang blush on akong gusto kay Peaches. This is Peaches, yes. Peaches nila, di mo na focus dahil sorry. Bati akong lens. Muna na pinaka-scary sa part sa tanan, sa makeup, sa testers. Ginoo. Bati adjug lighting diri, uy. Pobre. Pinaka-scary sa makeup tester. Diyos ko. So anyways, ang plano na ko, ganahan ko mag-red lipstick. Ganahan ko mag-red lipstick eh. T-shirt biya taday, white. So, ang ganahan ko na color kay Feel So Grand. With lipstick, tag 1.3. Ay, 1.4 na day ni. Kabaw ko ni. It's 1.4 na. So, maura ni siya. Goodbye. Silly brush. Ew, the fuck. Away lang brush. Ito po kailangan nyo. Tunta ka sa kong setup ha. Kong setup. Nara dyan sa mall, day. Hello ninyo. Salamat sa libreng makeup. Char. So, nagdama ko ako ang brush. Kailang brush di kay corona pa. Nagdara ko ako ang brush, nagdasa ko ako ang mascara, akong brush. Start na ta sa tong skincare. Care. So nag-jeep rabi ata day, as you know. Nag-jeep rabi ako pa doon diri, so nadang mga abog day. Did you ni ma-focus day? Bati biya ni siya na camera ever. Pila ni tag 1,600 pag iskinol na. Oh. Alcohol pa jud siya day. Pag tears na lang day, tears. Di na sila same, oy. OG sa MAC. Fix Plus, 13,000. What's new? Libre rabiat ni sa do. Ato daghanon. Manata. Natural Radiance tag pila gani ni? 27 katong yellow. Goodbye. Diyos ko Lord, nakulbaan lagi ko. Cut pa girl. Weird ka sa feeling mo pagwapa sa mall. Vlog. Estee Lauder Saluyo, daily sponsored, I wish. Beauty sponge, mag-wear ko Fix Plus. Wa may tubig dahil, so thank you. Naura ni mo ang 1,300 dai. Ang 300 dai, gatay, kamahal. Ako OG, Juni dai, as in, wala dyan makapildi, ani niya. Nice, Juni siya na funda. In the shade NC40. NC40 ni siya dahil cost 1,950. 1,950 ba yun? Mura na akong need. Hamis na biya taday. Char! Ang concealer. Kanin siya ng concealer. This is the Studio Fix na concealer. 1.3 ba ni? 1.3, 1.4. Wala ako pakiday. Basta ako rin na i-total tanan. Diyos ko Lord. Matester. In a shade NC 30. O pa dyan ako trapuhi. Giatay. Buki siya Corona. Corona ni Catriona Gray. Charot. Sa under eyes rin ako siya i-put day. Studio Fix na ko ang loose powder. Para smooth kay mo under eyes kay ako buwa ani na brush uy paani gamit ra ko aning spike sa MAC pila gani ni 1.2 din ni siya for pencil Everblena mo uy pagkatrabaho pa kog MAC before ba mo dyan ako aday Everblena dyan na day ako na ni dalion bi ako ni fast forward basta kanina dyan akong gamit day tester ra gud ni day kuha na brow gel sa MAC. Pila ni brow gel sa MAC? 1,250. Clear na ha. Clear ra jud na. Buo lagi siya impi. Buo siya alcohol. Buo kay impi day giatay. No kaninot aning brow gel sa MAC kay mo gahi siya day. So kuha na Studio Fix powder 1,950 day. Shade NC 30.
Daga kinikamot sa mga tao basta anak gani mo na trapuhon day para limpyo ang first layer niya giatay. 3,000. 3,800 na ni. Oh my gosh, kamahal. 3,650 na ako ani nga to in a shade light, wala ko ning dark. Niluta ani eh. Ani day gamit ra ko silang MAC na tester na kani hugas-hugas charot kani akong gamiton day awa. Da, sama. May i-blend day yun. Buti asal aw. Careful lang ko ani na color kay it's too warm. Mura siya tai day. Bati ani na brush uy. Dara akong brush ay nakoy brush sa MAC. O brush sa MAC diri doy. Wala na dyan label. Ako ala lang gamiton bi. Ako ani ha. Add og shadow. Dili kay ko gram mag-contour ka ayo gud kay contour na siya daan. After ana ko ra kag bronzer. Bronzer ni siya sa Bobbi Brown. Pila ni? Pila ni day? 2,850 in a shade ko ang golden light. Bestseller bet nila trawo hit the pan. O si meaning ana na mga daghang ginamit. Pan mga new stock na day mga new stock may nilang gihatag na tester. Oh ganaon. Happy. Dili makaduda basta ko ugma kay gijugas na ko. Beauty Central Health char. Gamit na kag ani na brush kani siya kay ko ara ni siya piki-piki na NARS. Ayo ka ilad. Man, ako ra na siya i-sweep. Siya kay mo gamit ra ko og MAC Peaches, my all favorite. Did you ma-focus ba ilang resibo de morog na sa Prince? MAC Peaches. Peaches na sa blush. Dot-doton jud dai. Lord kay batik price tag morog na ko sa gisano dai. Oh gani hyper mahal kayo man 3,000 kapin. Oh 3,000 kapin maani resibo dai morog na ko sa gisano dai. Ever balena ni girl. 3,950 gani. Pag Jaclyn Hill mo pag Morphe batik warm neutral. Sao man ni nako eh. Windex ni. Oh my gosh, bintana man ni. Sige lang, whatever. Ni na color na, amo to sa ni na color na mga nganday, pero yupak girl. City, do you? Black truck sa MAC day. Awardan is real. Gamit ang Backfix Plus na map. Highlight. This is the Hyper Real. Ani na aura. Gamit na tag lipstick. 1.4 in a shade. Saan in a shade? Feel so grand. Girl, scary kay is-watch the Corona. Ay, salamat. Magina ay nihatag. Maro ko pasuriya de ma-coronavirus. Total daw dahil. Shit, mahal ka na no? Warm Natural, 2,750. Total daw Bobbi Brown dahil. Wala, 32,000 da. Uy, ginoo ko. 41,000. 1,000 lagi tanan. Nagtagan palagi ko. How much more? Nagmaskara pa ko ninyo. Shit. Mahala diri. Uy, Diyos ko Lord. Mura na dahil. 40,000 na nasa kunaon dahil. 40,000 na nasa kunaon. Shit, kamahal. Wow, nice. Kay murag true akong skin. $40,000 tanan, girl. Shit. Mahal kita nan dahil ready na ako mag-date. Ta sa mga bayo-bayo. Char! Ay, wala ko yung accessories. Kalimot. Mag-date aura na taday. Thank you, Ninyo. The manager sa MAC. Dili sa SM City. Thank you for awarding me. Na dili day pwede. On my way, padong na sa mag-date sa mga bayo camps. Try! Ni ako na sa
Commute pa ka, girl. Ali na. Nag-date yun sa Boris. Mysterious, ano yung taga-CDU. Itag ni siya, kaya siya. Uy, ilong. Ali, biasa ko nung ngipon, bi. Kusgan ka kayo ng ilang lipstick. Ani, chicken na siya ta, ani. Salami, ani, with biocam. Asa ko nang ba with Char BC. Hello, mysterious. Chef. La femme de Sion. Kasi nga ni mo, hala chismis. Libalik niya, atong part mo, libalik sa SM. Wala na ko napagkita sa Mac na kay award is real. Di ba, B? Asa si B, ay chismis. Ngayon siya na ako, nag-graphic mail t-shirt, yun siya, ngayon ko dili na siya. Char! Pisti ka, day? Daw sila, oy, Gabi Garcia, daw kong aura. Hi, man. Pero biglang, dili biya, di ba? Taka dyan ni sila, eh. Yan siya kakuyugoy kay siya mo pili. Siyempre mo ba, palit. Dili dyan ako, day. Sige, pili lang. Oh, be cute ka ang owner sa Iro. Ang owner sa Iro ba? Dili ang Iro. Di ba, be? Charky siya, uy. Charky siya. Asan yung mo ID, be? Ah, shit. So, mananamig sa forever. Salamat. Hello, paper bag. Ate ka na, day. Uy, cute benisyo na kag. I hope makailaran mo. Di ba supportive yung parents? Ako, ano yung parents? Bitaw, uy. Secret o siya, me? Me? Oh, naglako ko siya nagkuan. Nindot ko siya kuyo kay unique ka lang maglako, mag-backwards. Nindot ko siya kakuyo. The best ka siya. The best. Asa ko nang binga. Asa ko nang ID. Mga taga-CDO Cebu, itag niya siya. Guess who? Ay lang i-add photo ang mga comment ha. Shudi. So, mora niya siya. Kuya, dakog tiyan. Diyos ko. Lakas daw maka-game. Game natin yung giba yun. Game or trans? Babae na dahil. Oh! Char! Kadungog mo ato, giata akong crush, oh. Mana na may ano niya, 61 rounds. 61 rounds! Ito, mirror check. Mirror check. Ay, lagi ko. So, manguli na may mana na mo ang patay gutom na date. Ano niya? Tapos na siyang animal, guys. Laban siya, may bastard.